Usa ang patay samtang 11 ang nangaangol sa panagbangga sa multicab ug usa ka van sa dakbayan sa Naga kagabi. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, dead on arrival sa tambalanan ng usa sa mga pasahero sa multicab, samtang ang driver ug laing pasahero niini anaa sa tandugong kahintang, samtang ang mga pasahero sa van nakahiagom og minor injuries. Kinina ang hitsura sa Nissan Orvan nga gimaneho ni Emmanuel Diaz, 24 anyos, tagalungsod sa Sibunga. Maayong pagkagusbat ang atubangang bahin niini. Wa usab mahitsura ang multicab nga gimaneho ni Archie Perpetua, 39 anyos, tagalungsod sa Dumanhog. Sa investigasyon sa Traffic Division sa Naga Police Station nasuta nga ang van ug multicab nagdagan sa managlahing direksyon. Ang van padung sa Sibunga, samtang ang multicab padung sa dakbayan sa Subo. Apan sa pag-abot sa National Highway sa Barangay Langtad, giingong kalit nga wa na makontrol sa driver sa multicab ug mikalit kini og wave gumikan sa putol nga dan ug didto kini mibangga sa van. Ang driver sa multicab wa ka control siyang nobela ug ni-encroach sa opposite lane, mo'y resulta sa head-on collision of both vehicles. Then usa gi-declare patay. Patay ang pasahero sa multicab nga si Wengelo Ugbamin, 18 anyos, ug naangol usab ang tapad niini nga pasahero nga si Ralph Tumakmol Pulos, taga-Tangil, Dumanhog. Samtang naangol ang mga pasaherong luwan sa van nga sila si Eli Marquijano, Jessie Marata, Rose de la Serna, Pamela Abella, Hanin Hinobana, Annie Villarosa, Sara May Caninit ug Michael Hervas. Ang mga biktima gidala sa usa ka pribadong tambalanan diha sa Naga City. Yes, Bob, gitutukan karon sa traffic police sa dakbayan sa Naga ang taho nga nakainom ug hubog ang driver nga nagmaneho sa multicab. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.